Sa panahon sa mga Hudyo, panahon ni Kristo, ang usa ka asawa kung mamatay ng iyang bana niya, mabiyuda na siya, mahimo gid na siyang kabus. Ngano man kay ang mga asawa sa unang panahon naabutan pa gani na nako sa akong panahon, ambot sa inyong panahon, kasagaran sa mga asawa dili patrabahoon. Ang motrabaho ang banara, ang asawa ibilin ra na sa balay aron mag-atiman sa balay ug sa mga anak. Mao sad nay role sa mahal nga Birhen Maria. Niya ang iyang bana panday. Sa inyong paminaw, dato to si Maria o pobre? Kusga. Pobre. Namatay pagyud ang iyang bana. Unsa man siya? Dato, pobre. Pobre. Kinsa may iyang gisaligan aron mabuhi? Si Maria ba kinsa may iyang gisaligan aron mabuhi? Di man mo mutubag. Ang iyang anak si Jesus, kay si Jesus nahimo man sang panday. Nahimo mang panday si Jesus. Nya gibanabana nga si Maria o si Jose namatay, nga si Jesus naanas mga 20 anyos kapin ang edad. So kamao na gid siyang manginabuhi. So si Maria kanini ang nag-isip byuda, didto siya na nisalig sa iyang anak. Si Jesus na mo'y iyang gisaligan aron mabuhi. Apan sa dihang si Jesus misugod pagsangyaw, iya na sang gibiyaan si Maria. Labaw na gyud sa dihang si Jesus gibitay sa cross, gipatay. Ma-imagine nato nga ang gisaligan ni Maria aron mabuhi, iyang gitugyan aron mamatay. Nganong makaingon tang gitugyan? Kay wa gyud mohimog lakang si Maria, ang mahal nga Birhen Maria, aron mobabag sa kamatayon sa iyang anak. Iya hinoong gisuportahan, ni barog hinoon siya didto sa tiilan sa cross. Mura ba gi-offer niya ang iyang anak. Muna si Jesus, pasiunang pagdaig sa iyang inahan, iyang gidaig kining byuda nga kabos, nga mihulog sa iyang duha kadako nga maotoy iyang gisaligan aron siya mabuhi. Mao na lang gitoy iyang kwarta, ipakaon patos iyang mga anak. Pero iyang gihug sa kolekta dito sa templo. Ningon din si Jesus, siya mo'y pinakadako og nahatag karon nahalad ngadto sa Ginoo, kay ang iyang gisaligan aron mabuhi, iyang gihatag sa Ginoo. Ug tungod niining kinaiya ni Maria o kinisang kinaiya sa byuda, nga mas importante nila ang paghalad ngadto sa Ginoo sa ilag yung kinatibuk ang kinabuhi, nahimong limpyo ang ilang kasing-kasing. Kinsa man ang mga taong hugaw o kasing-kasing, gimensyon sa na ni Jesus diri sa atong ebanghelyo. Likahin ninyo, ayaw ninyo sunda ang mga Pariseo. Matod pa ni Jesus, pagbantay mo sa mga magtutudlo sa balaod, magsuroy-suroy sila nga taas og biste, gusto silang yukbuan, tawgon nga magtutudlo, nanlupig sila sa mga byuda, ang ilang gibuhat para lang gyud sa ilang kaugalingon. Kanabitang musimba ta, kada adlaw musimba kita, aron lang kita daygon sa mga tao nga buutan, or aron ta dunay murag sense of authority. Kana matud pa ni Kristo, labi pang makalilisang ang ilang silot. Ngilingay mong tupad, naandam kang muhatag sa tanan. Lingi abay mong tupad ba na andam ba kang muhatag sa tanan?
Kanang wa mulingi mga yawan o nagkasing-kasing. Di ba? Andam mo muhatag sa tanan. Andam dili. Sa ayaw in taon pa dir. Muna magis ginawa ninyong pangural anang balay kay di gyud pasudlan og lain. Di gyud pasudlan og lain ang balay. Kanus aman pasudlan og lain basta maglinog na nya muliki ng balay. Biyaan dayon kay di naman mapuslanon pero kanang mga mapuslanon di gid nato ihatag. Si Maria mapuslanon kay niya ang iyang anak unsa may iyang gibuhat gihatag aron patyon kay kahibaw si Maria ang kamatayon sa iyang anak maghatag nato og kaluwasan, maghatag og kaluwasan sa mga makasasala. Ang biyuda sad mihog atong duha ka dako kay nahibaw siya nga kadtong iyang kwarta nga gihulog maghatag og kaluwasan para sa tanan. Mao na dinhis atong parokya sige tagbaligya ani mga slots igpalit nimog slot usa ka slot kaning atong SBF dag pananglitan kaning para sa atong kumbento 500 pesos ra ni siya. Mao bay imong ibutang sa unahuna nga kining akong 500 pesos kung ako ning ipalit og slot ngadto silang padersyano makatabang na nig hatag og kaluwasan sa tanan. Ana o dili? Anong inyo makong tutukan? Nya naasad tay Mother Mary's Healing and Deliverance nga slot MMHD para sa ni dito sa Kapilinya di Fatima dito sa San Remigio. Igpalit nimo anig usa ka slot kaning akong 1,000 ako ning ipalit maghatag na nig kaluwasan para sa tanan. Kana mo inindot nga panghuna-huna. Pila na may ato rong halin. Ang atong SBF dag niabot ng atong halin og 24,729 ka slots. Nya naapay 35,271 ka slots nga available. Kinsa may makabenepisyo ani kon momalita ang atong mga contractors. Kinsa maning atong mga contractors mao ni ang nihuman sa atong kumbento nga karon gamay na lang kay kuwang hapit na gyud mahuman pero naa pa tay daghang bayronon. Asa man ni gamiton sa atong mga contractors? Ila na ning gisweldo sa ilang mga tao kadtong ilang mga trabahante diha gisweldohan na to bisag wa pa ta kabayad nakapakaon sa tos mga bakba sa nagsalig nila nya naa sa tos lagi kuhaan og mga materialis gikan sa mga suppliers nila. Karon sad ang uban tingali wa pa sad nila mabayre kay ila sang giingnan agad-agad lang mo ha kay wa pa mo bayad ang San Vicente Ferrer. Wa pa matiwas og bayad. So ang katosang mga supplier gahuwat sa din taon to may tataog mabayaran kay doon na sa tay ikasweldo ngadto sa uban nga nagtrabaho. Di ba? Kaluwasan. No. Hoy. Nanay mong tupad ina tabang tagluwas oy. No? Mao na siya. Mao na makapahimong putli sa atong kasing-kasing kung di na ta magsighuna-huna sa atong kaugalingon kung dili para sa uban. Mauna si Maria, mauna ang biyuda, mauna si Jesus, mauna ang mga santos. Ang ato sang Mother Mary's Healing and Deliverance para sa ni ibayad sa kontraktor dito sa Kapilinya di Fatima kay giayo man tong atubangan ni contract nag mga 24 million o niya kaning na kuwangan pagbayad mga 6 million. Nihangyo sila Bishop Ruben Labaho siya may nagdumala dito nga tabangan nato nakahali na punta og 1,911 ka slots as of yesterday nga naapay 4,089 ka slots nga available tag 1,000 pesos per slot ni siya. So atong pakpakan ang tanang namalit og slots. Congratulations. Salamat kayo. Liwat mo ni Mama Mary in
little way. Kana bitang ang ato bang gibuhat para sa kaayuhan sa tanan. Niya man gani letter diri nga wa ni nako dayon ma-announce kay murag na taligam ani gahapon gikan ni sa atong barangay San Vicente nga naay bloodletting activity karong na ba din adlaw no? Karong adlaw June 8, 2024 from 8 a.m. to 4 p.m. Basig makaabot pa aning atong mga kaigsuonan nga makabati aning atong misa. Mag-bloodletting ang edad sa pwedeng mo-donate gikan sa 18 ngadto sa 65 ang edad, 18 to 65 years old. Nya ang timbang kutob lang sa 50 kilogram ang gibugaton kay maubis na sa nang musobraan nya in good health condition, no recent tattoo or piercings within the last year. So kaning usa ka tuig nga milabay wa siya magpatato, wa injection kana nya matud pa diri unsa may preparasyon. Eat healthy meal and drink plenty of water before donating. Bring a valid ID for verification. Wear comfortable clothing, preferably with sleeves that can be rolled up easily. Para asa maning bloodletting dinis atong barangay, para sa ni itabang sa mga nanginahanglag dugo. Wa ginay kwarta, dugo ra gyud nato i-share. Ako sige ko share og dugo sa una. Diha pa ko seminaryo, ana sige yung share og dugo hantod na pari nako, daghan-daghan gyud akong gisharingag dugo. Karon sa 60 na akong edad, murag balibaran ako daan inig action ako donate niya gingon pilay imong timbang. Inig ingon ako murag hapit naman ko mo 80 kapin ako ka kilo sa di na pa dir nya 60 na sad ka nya wa kay maintenance nanasan ayaw na lang nindot gid unta kanang mo donate tag dugo. So nga ako na lang i-donate, kolekta na lang, di na lang dugo, no? Kolekta. Na sige kong pangulikta ninyo. Karon mo donate na sa ta dito sa Kapilinya og 6 million ato ng Soya Grace dinhi. Nya naman tay 1,510 ang atong na-raise dinhi para sa Kapilinya. Ang dito sa Kapilinya 401 ka-slots ang ilang na-raise dito aning atong MMHD. So nakarimit na ta og 1.2 million atong niaging adlaw para ibayad dito, i-partial og bayad sa contractor. So atong pagpakag-usab ang atong mga igsoon. Kani siya para ning pag-donate og dugo. So kamong mga available, nasad mo yung mga kaila, kamong naminaw, tiksi dayon pari address barangay karong alas 8 hangtod alas 4 sa hapon. Kining paghatag nato og grasya o kaayuhan sa atong isig katao, mauni ang makapalimpyo sa atong kasing-kasing. Nya kung malimpyo ang atong kasing-kasing, mauna na ang gitawag og kadaugan nato batok sa yawa, batok sa kalibutan. Si San Pablo diri sa unang pagbasa niingon siya ngadto ni Timoteo, natapos na nako ang lumba. Unsa may iyang pasabot? Giskidula na siya nga putlan siyang liog, pero iyang gitawag tuog natapos nako ang lumba, nakabot nako ang ganti sa kadaugan, ang purong-purong sa pagkamatarong nga niadtong adlawa iganti kanako sa Ginoo. Dili kahadlok ang gibati ni San Pablo sa iyang martyrdom, kung dili kalipay, dili kahigwaos nga malikay unta ko aning maong kamatayon, kung dili excited siyang mamatay. Kamong mga asawang ni adinhi
ug kulatahon mo sa inyong bana, excited mong mamatay o mahadlok mo? Oy, mga asawa, kinsa ninyong akon kulatahon mo sa inyong bana, ma-excited mong mamatay kay mo ingon dayon ka, matapos gid nako ang lumba. Tas ang kamot. Di usa ni isa. Kamong mga bana, sigihan mo yaw-yaw sa inyong asawa, tiun-tiunan pa mo kutsilyo kay dunggabon mo. Ma-excited ba mong mamatay sa kamot sa inyong asawang buangon? Mga bana, o tamparoso na ninyo? Buang-buang ka, tuo kag di kumsokol nimo, patyon ti kang animala ka. Ayaw, matod pang San Pablo, lahos kita sa daganan, limpyuhon te gining atong kasing-kasing. Ato yung dawaton ang kamatayon para sa kaluwasan sa tanan. Ug mao kana ang kaluwasan nga matod pa sa atong tubag sa Salmo, awiton ko ang imong kaluwasan. Ang kaluwasan gyud sa atong kalag, ang paglimpyo sa atong kasing-kasing, mao'y pinaka-importante, dili ang atong lawasnon nga kaayuhan. Sige, last nga lingi sa imong tupad, na atong ihurot og hog sa kolekta ang tanan tang kwarta. Sige, ihurot na hog sa kolekta, timaan nga murag nahigugma kita sa simbahan.